mi sudan so manguha dai mi karon og kuan. Manguha dai mi karon og kinisig ko. So, kalami na. So, ay. Naapay daghan. Grabe sa mga kinakasuloy. Darag. Wow! Dali sulod sa. Wow! Thank you, Lord. Wow! So guys, dara guys. Nalipay yung Oh, kasa. kinhasan. Hula-hula dito sa daghan. Oh, nari. Terus. Wala na, wala na. Dali. Kita ito sa kinhasan. Dara. Wow! So guys, nakakita na yung Wow! wow! Ay, bubuga. Uy, di. Ay, ito sa ano ni bato? Oh, dara. Ang pilit. Oh, wow! Naikinhason! Oh, kadaghan ang kinhason rin. Nakaon eh. Ay, dili man. Ay, yan surog lain man. Wow! Doon ako nakuha! Wow! Hindot kayo guys ang nasa dagat kay daghan kayo oh! Wow! Ano ko nakita ang guys? Bilis, bato ba? Ito na. Bubat nani uy. Agason sa ko ni. Tara, nahulog. Lord, dito makita ay. Ay, Ano na ay. Papa, mami ko, natumapan. Napa? Napa man ni? Daghan kayo ang kani sa diri sa aqua. Kadaghan ani uy. Ano kuyawan ni daghan ano? Oh. Ay, ay, pud lubugan di naman kitaan na ay. Dire, dire. Sugat ra guys. Alam mo, ikay! Ako nakita! Wow! Sana? Starfish! Asa ba? Yay! Starfish! Wow! Ipakita sa ilo. Wow! Starfish. Ay. Daghan ni starfish. Huh? Tinuod lima. Wow! Ano pa? Oh, naapa guys! Wow! Dughan ani guys. Uy! Oh, puno! Oh, puno kayo guys! Kita mo ba? Oh, sword po ito. Ang dagat mo. Oh, bato mo. Tara. Ano mga kita? Magtapos ka rin na. Naka ni sulod. Uy. Ay, lubuga. Yung punta-punta. Kita mo itong daghan. Ay, lubog. Hindi ko kita yun. Mga bato. Kita. Dala ay. Wala, nasuksok ang starfish.
Pili eh. Pili eh. Pili eh ba? Bako na. Eh, kung dibuka ang kuwan eh. Kuwan na eh. Hindi mo nakita dibuka. Ito niya eh. Oo, nagdahan ako nakuha. Ano ko nakuha? Na kay lutuon na. Ni hapon na ta. Na pag inaadaghan oh. Kita ba? Ito ni. Oo. Hindi na yun. Napwede eh. Mm. Dali, hindi yun kinagpa oh. Up. Puno puno daghagwa si Inday Vlogs guys. Oo, daghan yung Puno puno. For the first time. Nakakuha tag imong ani no? Oo, nakukuha na yung tag-inuan nila. For the first time na. Nga, ako'y muluto silang kuha guys. Dahil nang kutsil pare. Ano? Dali ang mga katakugan ba oh. Dali takugan dali. Dara. Kita ko dito ang takugan. Naunsa ni? Naraan. Narawali oh. Unsa ni, oy? Unsa ning circle? Unsa ni? Mama! Oh. Mama, unsa man ni? Saan na? Labay na. Dara. Dara oh. Oo, Kana. kanag, ibutang ni diri, oh. Kinaghan na jud kuha ni Inday Vlogs, guys, oh. Laghan, napa jud starfish. Tara. Bibi. Kadaghan. Kalami ani, oh. Nak isulod na sa kaldero be. Dali, isama. Isulod na antos kaldero. Kaya ato nang lutoon kay mangaon ta. Naapa man ba? Lugita. Ay, balik ba? Dara oh, dako kayo oh. Dara ay, dara. Dara ay. Isa. Dara ato ipakita ha, ato ipakita. Dara. Dara. Saman. Dara ay, dara. No? Ikay kuhit, dara ay. Aman. Dako ay. Handa. Dara oh. Diin. Dara oh. Dara. Dara. Dako. Ko aday. Ko aday. Dako. Dukan dito. Takugan dito. Oh. Oh, wow. Ang ganda. Napwede ni ay. Nasto na ay kay gabi na. Napwede oh. Tara oh. Tara oh. Oh. Tara. Kuha, ikaw kuha. Okay, dito kuha, guys. Nga ibutang din dito sa kuanan. Nagisabuy na yun. Napa oh. Dara. Dara. Una kakuha niyo yung vlog. Inday Vlogs. Naapa ma. Ay, di makaw na be. Naman. Di ba ang star ba? Ay, bude kan ting ani diri. Oh. Makaw ni. Makaw ni be. Mm. Daghan na kid ani diri. Naali. Daghan ay usar mi kabuok. Lagi tu lagi oh. Kalabanan mga anak. Oh. Hasak to na ay kay Ha, tara. nahapon na. Unsa naman. Diri. Butang nako diri. Nga maghaling sa ko. Ayaw na dai. So, guys. Ano na to, guys? Lamig. Nakuha. Karna ang amo ang kardero, guys. Tara, guys. So, guys. Ako plato be kay tadi. Kuha ang plato, guys. Ang plato, ano yun? Uy, ano yun? Salamat sa inyo. Naiplato. Dinala, guys. Gisubuan na ko sa kong inahan ng plato. Guys, sa akin. Mama! No, na ang starfish.
Dito dapita oh. Di ipakita sana, di ihuwad sana dire. Hugasan ba? Nag-andar mo ka na. Ha? Oh, Tigil din. Gusto din na. ha? Di man. Are yo. Oo. Usa ko dito ni mo dai. So, tara guys. Woo! Woo! Dara mo ko guys. Daghan kayo. Dara. Wala. Pakita ito. Ang starfish guys kay Nikuan. Dara mong kuha guys, dara. Kuan ba ni Dara daghan kayo. starfish na ma. Hugas isa na ito. Mama, tanawa ang starfish. Nikupo siya. Ilaing na niyo. Marugbok na. Di plato inday yo. Di plato inday. Ay, dahil na ito. Tara ah. Ayun lang ni ay sa plato. So, tara guys. Subulan mo bato eh. Bato na oh. Ako may kuha na. Dala sa kay starfish. Wow! Oh, guys, dara! Dadaan ang kaldero inday. Ayo, pima. Slide na. Dadaan. Ay, na. So, magligo. Mama, maligo ka? Dito oh. Dito po sa Inday. Inday. So, guys, ako po sa kinilahan. Oh, guys, maligo. Iwaan nila. Kani? Wow! Yay! Oh, di nga panis lang ga oh. Ay, sa baldi ka pa isa. Oh, hikap pa dayo. Hikap na siya. Okay, come on. Nakay sa biscuit dito ka kay. Agoy! Ato ni. Aligan guys ni. Magluto na ta, maglungag na ta guys. Ha? Ato na ni. Magsugod na ta. So, ato na tayo ay guys. So, magkuha ko sa kanang asang biscuit. Yan lang ga. Ah. Ay, sabag ko ni. Pizza. Sabihin mo, oy! Ayun, nahilap siya akong starfish, ha? Kita lang gati oh. Kita na.
Way sundang-sundang. Atong balion. Mami, kayo ba yan? Ato na di butang. Ha? Ato na naibutang dire. Mana takop ang kaldero? Apa isa siguro na ay? Be. Are. Be. Are. Oh. Ato isa ite. Nitan ano? Ha? Ini. Kita ko dire. Labi. Hindi ka din mo ito ba? Hindi ka kila din ang puso ka. Ya, tama puto ba? Oh. Ang paglunod lang gay kulang ba? Manimuon na daan dito bitaw niya ang pagluto nang gidire. Oh, ano kay plaster may? Ada pagid oy, bisan og may bata. Handa pag yun. So, naara, amo ko ha. Mama, tinuod man hadi ay ni mama oh. Mama, tinuod ni siya. Hinuod bitaw, buhi bitaw na. Isang po ingon si man dili buhi. Ningon ka duwa ano. Hala, oh. Buhi gini. Buhi ka ka na. Kiun ko ni. Duaan kun imong duaan. Tanawa mama. Buhi siya, yung mga buhi. Buhi ka pa siya. Tanawa mama. Wow, tanawa mama iyong makapay. Wow. Tuwa si guys, buhi ni. Ni starfish. Buto mo. Tayo muli ko sa ko starfish. Bye-bye. Takbo bitaw, kung kanan. Sige. Muna ilunod dire. Ano ta kilig ko? Ilunod ba? Kayo, nagduwa ng pa. Hala, gusto. Hindi na pa ang lari tayo guys.
Ano, hapit ang bukal. Ano mas? Ha? Bas ito. Guys, nag-snack sa Inday Vlog. Mga kikigutom. Kaya ko na naluto. Kaon sa. Ato na ni ilunod. Basta magkugis dagat, aw dali ra kayo. Ito, napili ano ko na natin ang Di ko na-araw ito pang ano mo hindi. Huwag mo kailap. Hindi na makaon. Dali eh. Bigyan mo ka bato ma. Lamig kinig sabaw guys. Dagko kay nakuha. Mayuha gid ani diri ay. Dagko kayo. Babalik pa niya ta dire. Daghanag yung kuan. Balik ta ugma. Daghang iginason. Mao daghan kayo ay. Puno kong kaldero hapit oh. So, grabe kinason diri ay. Nya ari pagid mga sa dagat. Dito dito dito. Kung anam ni ko gid baska. Ay po si. Apon an tungkol guys. Nanda nang tatubig, tatubig. Ngaon sa buwan. Hindi kayo magkaon. O may sundang guys, o dagko kay sugnod. Dagko kay sugnod ba? Syarog yung bukal. Dire yung tak kay day. Uy. Dire oh. Oh, dire oh. Dila baw, dila baw. So, guys, magkain tayo. Ice cream yummy si Inday Vlog. Ice cream yummy. Ice cream ba? Ligo na diha. Tawain ko na ang dagat ng ice cream yummy. Ligo na ba? Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream ba?
Na hapit ang bukal. So, guys, sumali niya ako ang mga ano. So, nagsiwa na dahil siya. Lamas. So, nahulog na dahil lamas eh. Akong mama na. Guys, akong mama guys. So, mauday ng sibuyas dahon. Mauday ng sibuyas dahon guys. So, inanaon. Sarang lamas kay mo 3 points. Grabe, naglamas ay. 2 points. May lamas nga. Pwerte guys. Pang itsara ba? Ah. Lamas oh. Nya na ni. Wala mas langga. Wah. Green. So guys, duwan sa kulit. Ding, ding, ding. So guys, duwan sa kuning jellyfish guys. Jellyfish boy. Starfish. Starfish. Isa pa yung usim ng jellyfish? Usa na eh. So, ang mga, ano, Starfish. Imuhang inahan. Inani gini guys, dagat guys oh. Iksigam paong. Di na siya makuan di. Dili na siya makuan tukod oh. Di na siya magtayaw. Yeah. Gutom man. Gutom ang bata. Inani ni guys, kinahanglan survival gika. Bisa ka asa. Siga. Nga unta ha? Siga. Siga man. so guys, magduwan-duwan sa kulit. Sakay pa katong bato oh. Kanang kuan, murag ganyan. Ay kay masamad ka. Hindi mo siga. Ay hindi kayo. Basa ni gikas dagat. Ano ka na po yung isip mo? Nakaluto ka ano rin din. Tikyo ka galing ka. Gabi ang roon niya. Di na. Luto ni. Di na makita. Bagan. Dito o dito ba auto ang kiagyan ito daghang dito ang kuan kanang lang ng kuan sa buli. Daghang kuan sa buli ba? Ako siguro ana. Wa mo ha dito oh. Wow! Haba-haba lang sinday vlogs nila. May mga Balik ko. Nag mga duaan. Ha? Duaan. Ha? Mga duaan.
basa. Dito pa oh, ay daghang kay dito kuan oh. Sa tong giagi ano to ba daghang dito mga kahoy-kahoy. Sa Daghan na dito lang kay dapit na mga kuan sa kuan dito basa kana basa man na. Dito pa oh, giagi ano to ba oh. atos ning ano na.